Niya din si Ritoya Nano Jr., mayong hapon, Pastor. Watching from Uzamis, ask ko, Pastor, sa Numbers 15, 32 ug 33, di ba bawal mang patay? Nga naman bag-usugo ang Diyos patyon? Please, paki-explain. So, atong tanaw ng iyang gikuan di sa Numbers 32, katong mantingali ni nga nakasala nga ng kuan ng kahoy, no? Namunit og kahoy. Okay? So, akong basahon ang gitawag nato og Numbers chapter 15 nga iyang ipabasa sa ato sa verse nga 32 ug 33. Mato pa niya din Okay? Og samtang ang mga anak sa Israel didto pa sa kamingawan, okay? Sila nakakaplag sila og usa ka tawo nga namunit og igsusugnod sa adlong igpapahulay. So tama ko. Og sila nga nakakaplag kaniya, nagapamunit og igsusugnod, mindala kaniya ngadto kang Moses og kang Aaron og ngadto sa tibuok nga katilingban, unya gibutang nila sa bilangguan tungod kay wala pa ipahayag kung unsay pagabuhaton mahitungod kaniya. Okay? Unya pagabot sa 35, nagingon og si Huba miingon kang Moses, ang tao kinahanlan pagapatsyon gayod. Now, ang iyang punto din hiigsoon nga di ba bawal man kuno ang pagpatay. Okay? So kung imong gamiton ang Exodus kapitulo 20, thou shalt not kill or you shall not kill, tama, bawal. Pero kung magtuon ka sa Biblia igsoon, ginamit nimo ang original nga mga pinulungan sa Biblia, kanang gibutang diha sa Exodus 20 nga dili ka magpatay. Ang word nga magpatay diha igsuon, gikan sa Hebrew nga pinulungan ratchak. O ang word nga ratchak igsuon, buot pasabot ana is murder. So sa Biblia pa yung you shalt not murder. Okay? Unya na say lain nga gitawag nato igsuon nga word gihapon nga patay, no? Pero dili ratsak ang gigamit dinhi nga mao nga pagasultik igsuon. For example, kanang gihimong gigamit sa numeros, okay? Kanang sa numeros igsuon, moth ang gibutang diha. Ang word nga moth igsuon, that is pagpatay gihapon pero judgment siya. Okay? So duha na ka klase ang word nga pagpatay or kill. Ang isa ratsak, ang isa moth. Napag-iusa din nga atong makaplagan din ni igsuon, mahitungod ni ining mga butanga, kining gitawag nato og word nga harag. Ang word nga harag igsuon nga gisgutan sa Iksikan Samuel, nga diin gisugo sa Dios ang mga Israelhanon nga ipapatay ang ilang mga kaaway. So ang word nga harag, kill gihapon gigamit sa konteks sa gubat. Ang usa ka word nga pagpatay, moth, gigamit sa konteks sa judgment. Ang usa nga pagpatay, gigamit sa word nga gitawag nato og premeditated killing or gitawag nato og murder. So, kanang imong but pasabot, gidili ang pagpatay kadtotong ratsak. Unya ang imong gigamit, ang numeros 15 nga gisgutan, moth. So, ang word nga ratsak og moth, managlahi siya og kahulugan. Ratsak, murder, moth, killing gyapon na siya pero sa konteks sa judgment. So wala siya nagka-komplekto. So dili tanan pagpatay igsuon nga nakasulat sa blaang kasulatan, wala tuguti sa Biblia. Nay pagpatay nga gitugot sa Biblia, especially sa gitawag nato og judgment nga gitawag sa Hebrew word nga moth og ang gitawag og harag sa konteks sa gubat. Okay? Daghang salamat Ritoya Nano Jr.